pagbabago upang makamit ang mga bagong pangarap, mga bagong pag-asa tungo sa kapayapaan sa ating mga sarili at sa buong sanlibutan. Isang manigong bagong taon sa ating lahat mula sa inyong himpilan na nagmamahal. Your friendly neighborhood station, Radio Natin. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radio Natin Nationwide. Daghang tao ang nanibasog sa pagpakabuhi dinhi sa yuta. Apan may mga tao usab nga nanibasog aron pagdugang pa sa ilang bahandi nga mahimong monumento sa ilang kalampusan ug kadungganan. Apan nasayod ka ba nga may mga butang nga mas labi pang bililhon kaysa sa lapi ug kadungganan? Nga matud sa ato Ginoong Hesukristo, maghatod kanimo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug diriyot lang ang nasayod ug nakakaplag niini. Kini si Ben Baclayon magdapit kanimo sa pakiguban kanako sa mosunod nga katluan ka mga gutlo sa mga awit ug pulong sa pagdasig nining tulumanon, paglaom alang kanimo. The Bible says it's a good thing to give thanks to the Lord. Amen? I come before you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. You've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord.
going to do. Thank you, thank you, thank you. Yes, we do. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you, Lord. Yes, we do. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart. With a grateful heart. With a song of praise. With an outstretched arm. I will bless your name. Thank you, Lord. Yes, I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Well, I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. And you are waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. And you are waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here.
Maayong buntag kanatong tanan o welcome to year 2025. Happy New Year kanatong tanan o hinaot nga maayo ang pagtabo sa ato sa bagong tuig no tungod kay sa kanunay maayo ang Dios. No, may buntag karong adlaw mao ang January 5. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa bag-o na sad nga tuig nga pagpakita sa iyang pagkamaayo no. O karong buntaga atong pagahisgutan kining paghatag kanato og pagtagad dinha sa Dios no. Gihatagan ta og pagtagad sa Dios. Kay dunay siguro dunay ubang tawo no diri sa kalibutan nga mangutana silang og galingon kung nagtagad ba gyud ang Ginoo sa ilaha. So karon ato na siyang tubagon. O gatong mabasa diha sa Marcos 4:35 ngadto 41 atong basahon sa binisaya nga version no. Marcos 4:35 ngadto 41. Ug sa maong adlaw sa pagkahapon na kaayo siya mingon kanila si Jesus no, manabok kita ngadto sa usang daplin ug sa namahawa sila sa panon sa katawhan ilang gidala siya uban kanila sa sakayan diin diha na siyang daan ug dihay ubang mga sakayan nga mikuyog kaniya ug unya miabot ang usa ka makusog nga unos ug ang mga balod tabon-tabon sa sakayan nga tungod niya na ang sakayan nagkapuno na sa tubig. Apan siya didto sa ulin nagkatulog nga nagunlan. Ug siya mipukaw nila nga nag-ingon magtutudlo wa kabalang magkabana nga mga lumos kita. Ug siya nagmata ug iyang gibadlong ang hangin ug miingon siya sa lanaw hilom hunong ug ang hangin milunay ug miabot ang dakong kalinaw. Ug siya miingon kanila anong nalisang man kamo wala ba kamoy pagsalig? O giabot silag dakong kahadlok og nagsigingon ang usa sa usa kinsa man di ay kini siya nga bisan pa ang hangin ug ang lanaw mopatuo man kaniya no. So ang highlight diri no sa atong gibasa is nagingon ang Dios nganong nalisang man kamo wala ba kamoy pagsalig no? Sa New Testament kaning word nga pagtagad or care sa in English, doon na siya damo nga meaning. Mahimong positive or negative ang meaning sa word nga care. Mahimong magtagad ka sa imuhang ang good nga side is mahimo ka magtagad ka sa care is kanang genuine nga care, love, no, affection. While ang negative nga connotation sa care or pagtagad is kanang pagtagad sa imuhang kaugmaon, pagtagad nga mabalaka ka kung unsay imong kaunon, no, mao na lang imong ginahuna, pirmi ka naga-worry sa mga kalibutanon nga mga butang. So, pangutana, nagtagad ba ang Ginoo ni aning mga butang diri sa kalibutan? Atong basahon diha sa Lucas 12:23, no? Siya mingon sa mga tinun-an, busa ingnon ko kamo, ayaw na kamo pagkabalaka bahin sa inyong kinabuhi. Kung unsay inyong kanon, ubahin sa inyong lawas. Kung unsay inyong ibisti, kay ang kinabuhi labaw pa kaysa kalanon ug lawas ug ang lawas labaw pa kaysa bisti, no? So dili na ta kabalaka ni ining mga butanga kung sa itong isuot, kung sa itong kauno, no? Tungod kay ingon ang Dios nga mas labaw pa ni ini ang ato ang kinabuhi, no? Dili lang ang atong kinabuhi wala naglibot ni ining mga butanga. Bisan pa gani ang Dios nagingon diha sa Mateo 8:20 nga ingon wala gid siya nag-care ba about sa iyang katulugan gani ingon siya diha nga may pa kuno ang milo dunay kalubluban ang langgam na sila mga sag
Apan ang anak sa tawo walay dapit nga iyang kapahulayan sa iyang ulo, no? So dili siya mag-uulog, asa siya abtan og gabi, asa siya makatulog, tungod kay dili man kana maoy importante dinhi sa kalibutan, no? Di ta mabalaka tungod kay ang Dios maayo kaayo sa atuang mga kinabuhi, no? Tungod sa iyang pagkamaayo, muna nga dili ta mabalaka sa atong kinabuhi kay kinahanglan mo salig ta. Sama sa ihang giingon diri nga nganong nabalaka man kamo, wala ba kamoy pagsalig, no? Kinahanglan diha mo labaw atong pagsalig kaysa sa ato ang pagkabalaka. Sa mga panahon nga doon na tayo panginahanglan, diha nato ipagawas atong pagsalig, no? Diha sa Dios. Kanang trust, no? Faith. Na musalig ta o tungod kay nakasabot ta nga siya maghatag sa ato ang panginahanglan, no? Og diha usab sa Mateo 6:26, ingon si Ginoong Hesus, "Tan-awan ninyo ang mga langgam sa kalangitan, wala sila magpugas ni mag-ani ni maghipos ngadto sa mga dapa. Apan ginapakaon sila sa inyong langitnong amahan. Dili ba labaw pa man ka mogbili kay kanila?" No? So dili ta mabalaka, no? Ug dapay sumpay sa 28, ug nganong mabalaka man kamo bahin sa biste, alandungan ninyo ang mga liriyo sa kaumahan, giunsa nila sa pagtubo, wala sila magbudlay ni magkalinyas. Ug kon sa 30, ug kon sa ingon gibistihan sa Dios ang mga tanom sa kaumahan, nga karon buhi pa apan ugma igasalibay na ngadto sa hudno, dili ba kamo labaw pa nga iyang pagabistihan o mga tawo nga jutay pagsalig, no? So mubuhat ta sa atong makaya pero dili ta mabalaka tungod kay dili kitay nagkupot sa ato ang kinabuhi, mga igsoon, no? Dili ta mabalaka sa atong ibisti kay gibistihan gani kuno ng mga lilis, no, mga lireyo nga tanom ra na siya pagkaugma mamatay na, og kanang mga langgam das kalangitan wa sila trabaho pero nakakaon sila tungod kay tagaan sila og pagkaon sa ato ang amahan. Sunod, ang mga saad sa Dios maunay makapawagtang kanato sa mga kabalaka. Hebreanon 13:5, ingon siya, "Bantayi ang inyong pagkinabuhi nga mahigawas kini," no? Mo ni mga pulong ni San Pablo, bantayi ang inyong kinabuhi, pag kinabuhi nga mahigawas kini sa pagka mahigugmaon og salapi og himua nga matagbaw kamo sa inyong mga ginabatunan karon. Kay siya gayod maong nag-ingon, dili ko gayod ikaw pagpakahikabsan ni pagabiyaan. So makontento daw ta sa kung unsay naa nato karon. Dili ta magkinabuhi nga mahigugmaon sa salapi. Kay ingon ng Dios, dili ko gayod ikaw pagahikabsan ni pagabiyaan. So but pasabot dili ta nga pakulangan, no? Dili ta kulangan sa Dios. Do na gyud tay pagtagbo sa matag adlaw, no? Dili ta magutman na tungod kay naa tay Ginoo, no? Na I will, sa in English pa ingon siya, "I will never leave you nor forsake you." So dili na ta kinahanglan mabalaka tungod kay naaman day ang Dios kanato nagauban sa matag adlaw, nagahatag sa ato ang panginahanglanon. Og diha usab sa ikaduhang Korinto 1:20, ingon diha, "Kay ang tanang mga saad sa Dios mga himong oo diha kaniya. Mao kana hinungdan ngano nga kita nagalitok sa pulong amen pinaagi kaniya alang sa himaya sa Dios." No? So tanang saad sa Dios, oo diha kaniya. So pag-expect nga kanang tanan nga mga promises, mga saad nga naa diha sa Biblia nga gihatag sa Dios kanato mga tawo is dili kana mahimong dili, pirmi na oo kana iyang mga saad.
No, mo kuno na hinungdan nga magalito kitag amen. Tungod kay sa pagkamaayo sa Dios ug alang pod sa iyahang himaya, no? So expect blessings kay munay saad sa Dios. And then next is katulo, ang pagsalig sa Dios maoy ang pagsalig sa Dios maoy magapalaya, no, makahatag ka natog kagawasan gikan sa mga kabalaka dinhi sa kalibutan. No, diha sa Jeremias, no, Jeremiah 17:7 ngadto sa 8, nagingon diha si Prophet Jeremiah, bulahan ang tawo nga nagasalig kang Jehova ug kansang pagsalig mao si Jehova. Kay siya mahimong sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa katubigan ug magakatag sa iyang mga gamot sa daplin sa suba. Ug dili mahadlok kung moabot ang ting-init, hinunua magmalunhawon ang iyang dahon ug dili maghingiros sa tuig nga hulaw ni muhunong kini sa pagpamunga. No? So sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa katubigan. Diba kanang kahoy nga natanom sa may katubigan, dili siya bisan pa og muhuraw, dili siya malaya, no? So ingon ana daw ang tawo nga dunay pagsalig sa Dios. Dili makabsan, dili makulangan, na ay peace of mind tungod kay bisag huraw makasuyop man siya og tubig, dili siya pakabsan sa Dios. Naa siya kanunay provision, makakaon ang ihang mga gamot, no? Ingon ana pud ang tawo nga naa dihay pagsalig sa Dios, no? Dili siya mabalaka, dili mahadlok kung muabot ang ting-init, no? Ang kalisod, ang kakulangon, dili ta mabalaka tungod kay naay Ginoo nga naghatag kanato sa ato ang panginahanglanon, no? So hinaot nga mahimo kitang masaligon diha sa Dios sama sa kahoy nga natanom daplin sa katubigan. Ug lain na usab nga bahin diha sa 1 Pedro 5:7, ingon siya, ingon si Pablo, no, itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka, kay siya may kahangawa man alang kaninyo. So, ang Dios dunay kahangawa, or He cares for us in English, no? Wala ta pasagdi sa Dios, He always care for us ato ang kahimtang. Ug diha usab sa Salmos 55:22, ingon diha, itugyan mo kang Jehova ang imong palasanon ug siya magasapnay kanimo. No, ayaw pasana ang kalibutan mga igsoon. Ug sumpay dili gayud niya pasagdan nga mabalhin ang matarong, no? Dili nato suluhon atong mga problema. Dangop ta diha sa Dios kay siya maoy mas nakahibaw sa atong sitwasyon ug siya mo'y maghatag kanato og kagawasan. No, dili nato nga suluhon pasanon og ikaw lang ang mga problema. Dunay Ginoo, no? Ihatag ngadto sa Dios, isaling ngadto kaniya aron nga makagawas ka ni ana nga sitwasyon nimo sa mga worries and anxieties dinhi sa kalibutan. Kaning mga kabalaka, no, ang iyang negatibo pud nga epekto, no, is makababag siya sa mga panalangin sa Dios o makababag sad siya sa pulong sa Dios, no? Gatong mabasa diha sa Mateo 13:22, bahin ni aning katong mga liso bitaw nga gipugas nya ning tubo sila sa lain-lain nga lugar, dunay ngadto sa yuta, na dunay sa bato, ug ang usa katong nitubo apan natuok siya sa mga sagbot. Ug mo kini siya katong na diha sa Mateo 13:22, ingon diha, bahin ni atong gikasabot diha sa kasampinitan, kini mao kadto ang makadungog sa pulong
apan ang mga kabalaka dinhi sa kalibutan ug ang kalipay tungod sa mga bahandi magalumos sa pulong ug kini dili makapamunga. So moto na ang kabalaka mooy nagtuok, no, maoy naglumos sa pulong sa Dios, no. Mahimong nakadawat ka sa Dios pero tungod sa imong mga kabalaka doon na kay natuok ang pulong ug wala makapamunga sa imong kinabuhi. But pasabot daghan kayo ka og mga involvement dinhi sa kalibutan, daghan kay mga commitment, dili wala makafocus sa kuan kanang buluhaton sa Dios, no. Diha sa Lucas 14:18 daghan kayog excuses kung moabot na gani diha sa pagpamuhat sa kabubuton sa Dios. Atong basahon, no, diha sa Lucas 14:18, apan silang tanan nga nagkahiusa misugod sa pagpamalibad. Ang nauna ningon kaniya, nakapalit akog uma og kinahanglan nga adtuon og tan-awon ko kini. Hangyon ko ikaw nga pasaylo lang usa ako. No, ang usa nakapalit ko na siya uma, yang sumpay diani ang usa nakapalit siya og baka, yang usa bago siyang naminyo ana. So dili sila nag-ihay sila og balibad diha sa ato ang Dios, no. So dili sad siya maayo. Og diri pod sa Pilipos 4:6, no, nahimo gid siyang babag, no. Ayaw kamo pagkabalaka ingon ang Dios, ayaw kamo pagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Hinunua sa tanan butang ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo pinagi sa pagampo ug sa pagpangamuyo uban sa pagpasalamat, no. Imbes nga mabalaka ta, atong pasalamatan ang Dios, no, sa kagawasan pinagi sa pagampo og pagpangamuyo, no, og pagpasalamat. Sama sa atong nadungog ganina nga kanta na atong hinumduman kanunay nga atong Ginoo is waymaker, no. Ug ang usa nato nga kanta is ang thank you Lord tungod kay sa tanang panahon, sa tanang circumstansya sa atong kinabuhi wala tay laing buhaton kundi ang magpasalamat sa Dios. Bisan sa kalisod ug sa kalipay magpasalamat ta sa Dios, no, tungod kay siya kanunay maayo sa tong kinabuhi. Og diha sa 1 Corinto 7:32 ingon diha si Pablo, no, nga buot ko unta nga kamo mahigawas sa mga kabalaka, no. Gusto niya or buot niya iyang kumbaga sa in English is wish ana, I hope, no, nga mahigawas kita sa mga kabalaka mo ni ang kinahanglan nga masabtan ni Marta, no, diha sa Lucas 10:41, no. Si Marta og si Maria, no. Kay si Marta busy kayo siya og pagpangandam dito sa kusina, nagkapuliki siya nya mo to nga nangayo na siya kuan sa Dios, nangayo siya tambag, no, kang Hesus. Nya gitubag siya Ginoo diha sa Lucas 10:41, apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naglibog og nagkapuliki ikaw sa daghang mga butang. Mas nabalaka pa siya sa ilahang kaunon kaysa sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, no. So motong gi-rebuke siya ni Jesus, no. O kaning usapod nga positibo nga pag-care is kanang sense of concern or earnest care sama sa gibuhat sa katong Samarianhon dito sa usa ka kani bang gitawag nato Good Samaritan, no, diha sa Lucas 10:34. Doon na gid siya tinuod nga pag-care sa katong tawo nga iyang naagian dito sa dalan. Lucas 10:34, ug miduol kaniya og iyang gibugkusan ang iyang mga samad sa napatuluan na kiniglana og bino, unya iyang gipasakay sa iyang kabayanan ug gidala siya sa balay nga abutanan ug iyang giatiman siya.
Og sa pagkasunod nga adlaw siya may kuhag duha ka denaryo ug iyang gihatag kini sa tag-iya sa abutanan ug miingon kaniya at imana siya ug kun makagasto kapag labaw niini bayaran ko ra ikaw unya inigbalik ko dinhi, no? Og diha sa Deuteronomy 11:12, no? Doon na jay pagtagad ang Dios, no, kanato. Sa Pilipos 4:10, dako ang pagkalipay diha sa Ginoo nga karon sa katapusan gibuhi na usab ninyo ang inyong makahangawa alang kanako sabkat tinuod hinuon kamo kanunay man nga may kahangawa kanako. So mo ni ang pagsulti ni Pablo dito sa mga taga Pilipos. So in conclusion, no, ang Ginoo do na bay pag kahangawa sa mga butang diri sa kalibutan, wala gayod, no? Dili ta mabalaka sa isuot sa katong kanon tungod kay wala na mas labaw pa tong kinabuhi ni ana apan ang Dios nagpakita siyang genuine care ug love kanato sa matag adlaw. Og malamang kadto may buntag natong tanan og Happy New Year. Kinis Ben Baclayon magapanamilit kaninyo sa pag-ingon. Ang Dios mas labi pang dako kaysa kinadak-an nimong problema ug may pagtagad siya bisan sa kinagamyan nimong problema. Busa makasalig ka kaniya sangpita siya karon. Our town, our radio, Radyo Natin. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y